manan sa kaawit. Mayang adlaw kaninyong tanan nga mga sukin ti paminaw, nininghan dumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ray. Sa di pa nako sugdan ang pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How am I supposed to live without you? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Babag 2, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong tatampo nagtasingan nga Ray. Asa naman is Carla? Late na masad. Oh, salamat ka na nawag itaon. Hello, Han? Han? Asa naman ka? Time pa. Murag luya lagi ka paminahon. Naglain ang akong lawas. Unsa? Oo niya. Sunod na lang ta magkita, Han. Digod madas akong lawas. Anaon lang ka. Nagpa-check up na ka? Kuan. Nakabantay ba ko nimo nga aning mga niaging adlaw, luspad kay ka? Ray, na ako isulti nimo. Unsa man na? Sa tinuod lang, may cancer ko. Unsa? Og naanay tading ang akong kinabuhi. Kinuho ko. Unya, asa masiron? Tuwa sa ospital pa. Sa tinuod lang pa. Huwag ko kibaw ko nun sa angin na kumuhaton. Di na ko kaya gabawas, Carla na ako. Mahal ka na ko siya pa. Do. Kinahanglan nga magpakalikon ka. Nagkinahanglan si Carla ni mo karon. Padas ang imong pasensya o palawmi ang imong pagmahal niya. Oo pa. Ug akong isaad. Nga di ko mawasa yung kiliran. Oh, Counsel. Unsa man na? Imong paboritong spaghetti. Dili ko, ana. Pero paborito man nimo, di ba? Dili lagi ko, ana. Carla. Sabta, maunay ang ay di mong buhaton. Sabton ni mo si Carla. Naglibog ko kung ipamugos pa ba na kung akong kagalingon niya pa. Mura man dili na siya gusto nga makakita na ako. Wala na siya makasabot sa iyang gibatinak. Nagsagol na ang kaguol o kahadlok. O ikaw mo'y angay nga una o katapusan mo sabot ka niya. Oo pa. Ngano ni apamang ka? Anhira magyud ko. Di man kumawa sa kiliran. Ray, ayaw na lang pagkaguhago ani. Unsay butong may pasabot? Kalimti na lang ko, Ray. Nakigbuwag ba ka na ako, Carla? Klaro, ana. Kalimti na ko og ayaw nagpakita din eh. Carla?
Naglibog na gyud ko. Kung sakto ba kining akong gibuhat. Gitumanan ako si Carla siyang gusto nga. Di na ko magpakita niya dito sa ospital. Pero kaya bagyog ka na ko. Oh. Dili. Di na ko kayang mawas, Carla. Bahala og kapila ko niya hinginlan. Adon ko siya sa ospital. Oh. Ay, mas Carla. Nganong mo sa dinis siyang higdanan? Excuse me, nurse. Asa ang pasyente din eh? Si Ma'am Carla? Oh. Wa na siya, sir. Sa... Wanas, Carla? Dili! Dili! Nak, nabala ka na kay kong naghuna-huna ni mo. Di hugo na ba ka, oh? Di nagabukaon og tarong. Wa na sa kong magkakita ni mo nga naglingaw-lingaw ka. Okay na ka, dong? Dili pa. Di na ko madawat nga wa na gyud si Carla. Nak, padatay mahimo ka na. Ayaw siluti ang imong kaugalingon. Ako pa ni mo. Pauli sa atong probinsya. Magkasuno na dito. Aron, magkapahuwa siya ng utok mo. Pa. Kalamis pamati. Nga nauli ko sa probinsya. Ug niya ako nagstay sa Oscar Resort. Excuse me, sir. Nakatultol ka kung asa dapat ang CR din eh. Oh, miss. Narasonahan o niya liko kaswa. Salamat, gwapo. Veron di ay ko. Pwede mga yung number ni mo, gwapo? Ha? Sige na lang ganit panahog si Veron. Magaling nga raman sa siya kastorya. Unsa ka no kung ako lang siyang tubayan sa lingaw-lingaw lang gud. Salamat gani sagot ka nga, makikita na ako. Gusto mo sa ko nga mugawas amo? Too di ay, nagkasuod naman kita no. Basi, pwede na kang mo share sa imong past na ako. Kuan. Di ba ko andam nga hisgutan na? Okay, sige. Dali di ka pursuron. Salamat. Na ako'y nabantayan sa kong kagalingon. Basta mag-uban o magstorya mi ni Veron, malipayon ko. Gaan kayo nga kong feeling niya. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Veron. Kaya ikaw ra mo'y hinungdan nga nabalik ko sa akong pagkako. Ug murag, hinay-hinay na ko nga makamove on sa akong gibati, sa akong past. Ayaw ka bala ka. Tabangan ti ka. Sa ato pa, nisugot na ka? Ore, gisagot na ti ka. Babe, kuyog taon niya. Birthday sa kong igsoon o mag-dinner man mi. Gusto natin kang ipalaila sa akong pamilya. Oh, ipalaila? Oh, nga naman. Dahil pa kaandam? Kwan. Sige. Nice to meet you, Iyo. Nice to meet you po, tita. Ahain man si ate, ma? Nagkuyog og si Papa ni mo. Nagikuha sa sakyanan. Naara sila ay. Veron! Carla? Oh, te, ila-ila di mo ni Ray. Ray, akong ate, si Ate Carla.
Siya gyud. Buhi ni siya. Kinala nga makakita ko gigayon nga mag-istorya mi. Unsa may tuyo nimo? Sulti ko tinod. Nganong gipatuo ko nimo nga patay na ka? Kay dili ko gusto magantos ka. Carla, Nagtuo ko nga mamatay na ko ito'y kayo na. Og mas gipili na ako nga patuhuon kang patay na ko aron dili na ka magantos na ako. bisag mag-antos pa ko kaya na ko. Kay mahal ta kay ka. Ray, Hangtod ka ron. Mahal pagyapon ta ka. ayaw na Ray, please. Ihatag na lang na sa ko igsuon ang imong pagmahala. Kay bisag mahal pa kaayo ti ka. Pero dili na ta pwede. Carla, I could hardly believe it when I heard the news your heart was... sakit. Kay, nakagusto ko ni Veron. Pero niligod ikalimod nga mahal pagid na ko kaayo si Carla. Gusto kong i-fight siya. Ilabi na karon nga nahibawaan ako nga buhi pa siya. Pero unsaon ako pag-fight kung ako na lang mo dunay gusto nga padayunon kini. Hangtod karon naglibog pagyud ko kung unsay angin kong buhaton. Dinhilang ko kutob ug daghan kang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Armen. Mao ka mga higalang kaagi ni Ray nga taga Babagdos, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan, How am I supposed to live without you? Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti pagminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangin. I don't wanna know the price I'm gonna